ta mamahaw na pud ko guys. Ako ra pong isa kay trabaho na po dagang mong amo sa duty alas 7. Kuko, good morning Kuko. Good morning. This is kalaway sa kalangga. Good morning Kuko. Lagi-lingo. Good morning. Good morning. Kalaway sa palanggi. Nainitan na ka ko? Ay, nainitan din ang mulanggi. Nainitan ang mulanggi. Good morning Kuko. Nagling-ling. Good morning, Kuko. Good morning. Good morning, Kuko. Diyan, sudaan guys. Kamera. Likda na kamera. Agutan gabi guys, oh. Buwak mahurot. Ang agutan gabi yung giinit kay sayang man dire gibutang na sa rip gabiin tomorrow po yung giinit pamahaw mo yung mga sudan ja nagprito og isda nagprito og biplop ang isda po ni gabi guys katong ang giprito wa man mahurot kay wa man lagi sila nanihapon dire man sila nanihapon dire dito na mungpod nanihapon sila sa gawas nahan sila manihapon gawas unya ang giprito ang giinit pagkabuntag ang biplop na lamang po yung puno sudan kay si kuya di man mukaon lagi anak nga sudan biplop yang sudan sa nag wa naman po kuan guys kape aw na ako kape pero hotdan ko gatas charan tabliya ako ang gikutaw nagdaman nakadamag tabliya akong igsuon padang mama tabliya akong kutaw ganahan mapukog tabliya. Ya, mamahaw ta guys, mamahaw ta. Kay manglaba ko igumandaghan ka kog labho nun. Kapay hong mga alaga o ang pakanon to naghuwat. Kaon namang kudaan. So to na pakanon sila. Ya, mamahaw ta, Koko. Kaon ka ko sa may sudan ron ko. Biplog dira ba na mo kaon sa biplog diyan. Pili po makaog bitlog natug na Kuko tugon ka ko tapon ko katupon ko gadukka ko tuka ko guys kay dugay ko gabi kay dugay ko na to gabi ngit-ngit agong kamera ang sana mo ang gibali nagahong cellphone guys kay ngit-ngit man ari dagum kaayo kog naong di man hapit makita. Wala lagi ko isa, dadugay ko na to gabi kay promo lagi sa kuan Shopee gabi alas 11 magsugod. Nya kuan man free shipping man di nag-order ko kuan nag-order ko og tripod. Ja. Nag-order ko tripod para na ako kanang kuan magamit og mag-vlog ko. Akong kuan nan itukod kay lison ning wa tay butang-butang rada magkupot-kupot as tong cellphone huy ka adjong kamot no dugay mo to gabi mga alas launa na jud tingali to kay pili-pili ganahan po ta magpili-pili ja barato ra pod kay shipping man kay nagpromo man sila ja magkaon ako kay laba ko katugon jud ko ikaw pud ako natug na kako kay kaon sa kay mga kanon ron ko. Nili ra ba kag sudan Nili ra ba kag sudan? Nili po ni kog sudan guys ay. Murag gwapo. Itong duhangad to kay dugpo naman tong ipakaon sa way sudan. Dugpo dong ipakaon. Sige, kanon rag sudan, Koko pinili kag nagsudan kay di na mo kaog. Way sudan di mo kaog kanang bitlop di mo kaon nasda ganag hatog. Isda pinirito na yung ganahan guys mili ka sudan
Sa namis. Wa diri sa kuya guys kay nato dito sulod sa balay tos kwarto kay nagkuan siya. Nag-meeting na siya online class. Wa siya kuan na rin. Wa pa to amari ito magsamok-samok to. Johnny Basco. Good morning, Kapsek. Mahimo ba nga buhangyo may nga ikaw may duol diya sa Usinas Malacanang. Mahimo ang National Bureau of Investigation, Central Office makahimo og bisag way request pa ka gikan sa mga residente o concern na masisikap din. Kaya na may mga matanawan na kung tapos mo kay lumi ka ng milyon ang involved ba? Oo. Matanaw ko concern na kini aligasyon. Kaya nangayo justisya ang mga biktima kung karon kung tinuod na dunay opisyal mo lubog pa sa likit rin na masubad. Ina yung tao ng opisyal ka, ina yung tao na ikaw mo muputihin sa mga tao na imong ginagaran kana o tinuod. Sili. Ano may sili guys, ganahan ko may sili. Pasok ka. May sili dito na. Wala na may bunga. Saan pa na kuha na. Kuan, putot na lang nabilin. Hinili kayo ta. Ambot na lang ko. Kaya ko, kurang, dili pa lang bitaw yun nga. Wala ka meeting. Wala pa daw! Lugar kayo na. 2 hours pa kumumunot eh. Diyan ang apel ay. Mama. Oh, ay kapoy. Kapoy. Meeting sa. Sao mo na nga. Klase ate kay. Hindi na ako tayo ko ano. Recess. Ano mo recess ay? Itong klase wala recess. Tanong tayo. Afternoon, ang iyong afternoon ay 1 o'clock na po na. Ano start? Mag-recess pa dyan ka. Ha? Mag-recess pa dyan ka. Hey, ganun po na. Boarding ka. Yung 2 hours. Sama na. Ano may uban yung magsa? Hindi na nang putahan. Kitalawan ka ay sana. Hindi ka takas kaya usa. Tapos na ka na. Sa atong higala nga tunay kuna nato o ganyan tayo mapadala ikatampo kaya matapos na to na doon ang tabi kakuhan matabang utampo sa atong panggobyerno sa katawan di ba o matalini mo claim na may nagita magsisibya o sa paiban o di wala pwede kang kita tawag bigyan pwede ko ano ta kana bang 1 year o sa 1 quart dili ini importante na to ang din nga ang gamot din bayram na makapasabot sa mga tao sa pinag-break na pagi. Iyawat na lang. Una nga dinhe sa atong programa, huwag yun may pasituton dinhe. Ma-opisyal ka man o dili, basta doon na lang kabasihan. Nga di may mahawag sa bungaw. Munang di may magpakita dinhe. Balitin yun yung mga informasyon, di ba? Mismo tayo mga dukuhan, isyo, dokumentado. Sama na yung mga procurement. Kaya ato na yung kailangan ng programa. Palanon sa tayo ng trabaho. Umasa kayo na rin ang office na kita po. Lami ang tabliya guys. Lami. Basta pure nga tabliya. Lami. Kung mama nga hilig magtabliya. Nahan sa tabliya. Balik siya. Ito may istorya te. Ang vlog ko. Kiring ka. Wala ka kauban. Mapalit og tabliya sa among silingan. Ya. Luya ko konti ay. Ano siya umbrella na. Ang abo niya. This one ang shirt ko. Yung sa mukha ko. Yun ko ba kayo siya? Wala siya. Hala na po!
Kung nakatay hapit ko na slide na natin. Slide ako to ay Yung hagdan. sa may kuyog ni mo des kwarto. No one. Ako ra. Pero, Ha? okay na agputahan. Of course. Kailangan. Energy ko. Sa? Ang saya? Dili mo? En ang? Ang saya di mo en? Ano ba? Alangan kay ganahan makag-energy. Diba ako ang meeting? Aw, unsa maghunong ana nga nagsige pa mamo klase. Alangan mong pahunungon. O pa may bakasyon. Unsa may mong lingaw? Ha? Pag sa ko'y buhat, nangihi ko. Kasi ang duha ako, ito po. Na lagi. Nakaihi ko sa CR. Kaya mingon, mingon ako, ma'am ka na, ma'am, yay, pi. Mao Ihi ko. gani. Naara di man paihi on. Nanguli man ka pahiyon. Makaihi kasi mong lingkuranan ana, ug di ka pahiyon. Mananghid lugas imo ang teacher imong ka nga ni sa kuma PR sa ko. Nama mag di imong in Englishon. Mag binisaya sa di ka. Cool, ano ba kaya ang Santa Barbara? College na po Dali ba kag college, lugay pa. Ha? Nagdali kag college nga. Di ba niyo ko may pag-college ko? Oo. Kay, kay sa karon ng college. Sa'yo na. Sayon ba uloy ba? Ano sayon gilisdan gani ka. Elementary pa ka, samot nag-college. Ngano may yung makagsayon? Sa'yo na. Di yummy nga. Gilisdan magani na siya sa school. Hamot lang. Gilisdan din magani sa school. Ano siya? Sa? Lisod man ka gilisdan sa na to dagan ko na lisod eh. Tugay gyud na mato sa una kay sige og research. Senior high. Ah. Di ka kapasar. Ano ba? Mabili na ba kayo? Mag-research yung kaya kay di ka kapasar ug di ka mag-research. Di man ka ka-answer sa imuhang. Saan? May manok. May manok ka niya. Pamunta, may buhing manok. Lakpon ka karon. Hawan ka na ho. May manok eh. Kanta may buhing manok.
Ipakaon na pugos ang mga alaga. Mga nagpakaon nila. Mga bako. Bakang kong gamunon. Kaon na lang. Kapoy ka bako ya. Malakang inog energy. Ana, wala pa sa teacher. Ha? Wala pa si teacher. Ulit yung picture dahil. Napog pa siguro. Minaliit ka, ma'am. Dara ilahang pagkaon, guys. Anang lawgan sila. Kang Masya o ka Tyson. Ano yung tungaon nilang doha kang Kuko. Kang King. Ay, kaon ni Kuko. Mukaon baka niron, guys. Nga dili mong gina siya ingon nga dugpod ang ipakaon. Kaya di kayo sa ganahan. Mukaon sa dugpod di kaayo. Kanon din niya ha. O kanang sudan. Hindi karon kaya may sudan lagi. Dugpod lang sa ang ipakaon niya. Kaon ha. Aray ko. Hindi mo gawas ko ha. Kadangan ko. Buhat ko. Gawas. Langging. Mama. Langging mama. Kaon na. Kaon na. Kana lang sa hindi pa nang tanaw-tanawon. Yan kaon taot-taot. Initan ko ko. Sibog ari ko. Init ang langgeng. Kaon na. Kaon na. Hindi na. Kaya tang gabi ko magsabaw. Magsabaw ko gabi kana lang sa. Ayun na siya. Kuan guys, di kayo na siya ngaon og dugpod. Nang sa maana daw dugpod kanon man jud na yan hotdog. Ham, karne, tay barbecue. Ano siya. Kaon siya dugpod di kaayo biya na sa deres. Yada ako ang labunon guys. Tanawa ninyo oh. Taran! Labunon, tapa. Oh, kabakat. Dapa oh. Dapa iwas-wasan. Hala ka diha. Sao na lang meron. Sao na lang meron guys. Kay labunon, duha ka bakat. Naglawag na ko sa mga alaga kay ako nang laban ako ighuman. Ko pagkaon ako. Sige nang paggot ay. Ano man si magkapaggot Pabunal? Pabunal ba? Hindi makagpagot. Ha? Pabunal ka? Baby, what's up? Hindi kaon. Sige na. Oo. Sige na. Ay kung ina, mamili po kag sudan. Pilihan po na usahay ni guys. Oh. Pilihan po na usahay. Sige na. Sige na. Pao na. Isang duha. Ang mga naong sa ang mga naong sa mga palanggin. Ang mga naong ang mga naong sa palanggin.
Masya. Naong Josh. Sa ani mas kuan. What's up? Gasan mo kuan. Gasan na to. Ayun nila. Ayun nila guys. Okay. It's a asun kana na among asun anggeng mama. Dara ayun ang cellphone ko ana. Dara Kau na dili mo gawas kau na gina kau na. Sino, mili ka kaon? Ha? Di mamili kaon? Ako ka mama masya, hurot na. Hurot na kang mama masya. Ikaw pa kakahurot. Gina, gusto mo gawas. Di sabi gusto mo gawas kay napo ko dahan trabaho. Di ko makakuanin nyo. Maka-assist mo gawas mo. Kadaghan ko buhat. Nalaba pa ko. Very good kayo si Masya. Son. Sige na, Son. Kao na. Kanila ilang inunon guys, sa gripo lang sa una. Sa kuan ni sa una. Sa mineral. Gagmay pa ni sila hantod na 6 months, na 10 months. Mineral ni sila pero pag 1 year old na nila, gianad na mo gripo kay kas na kaayo og tubig. Sa usa ka adlaw kapila ko magtibog-tibog og tubig ani nila. Di kay kalima. Sige tibog-tibog, ni surrender na gaho ang manghod kay kas kuno kaayo og tubig, mineral water nya. Naapa mi, konsumo mi sa saka adlaw guro ka galon ug apil ni sila mo nang pagka 1 year old nila gianad na namo gripo. Na okay naman po, wala man po sila kuan, wala man po maglain ilang tiyan. Sige na, inom na. Kaon na, Son. Nga naman ka kaon, Son. Nag-uwag ka, Son? Ha? Nag-uwag na mong Tyson? Ha? Nag-uwag na mong Tyson, guys. Unda. Wala naman po siguro. Kaya hupas naman po siguro uwag kanina na. Nabaguan na sa camera na hadlok. Usa kay kadlukan. Nahadlok ka mo, Ayson. Anong hadlok-hadlok ba na? Sige na, kaon na. Kaon. Sige na. Nagkaon imong mama. Nagkaon. Ikaw pa ka nang magkaon. Amo ho ni siyang giligo gahapon guys. Sila jawa ko ka video kay lisod kaayo man. Magligo ko dyan.
Si kuya kay busy man po siya tato yung pabidyuhon. Busy man po siya lagi. Laag man. Dahil wala lang ko nag-video, nagligo ko nila. Gina. Langging na man eh, malangging. Langging mama. Ano, hadlok-hadlok man na ha? Gusto mo gawas na. Mao na. Gusto mo gawas si Tyson guys. Gusto mo gawas siya. Di na pagawson kay daghan pa kong trabaho. Manglaba pa ko di ko ka-assist kung magawas ni kay ngano. Kung magawas ni magsiginig dagan-dagan sus mura gidaro ang among nataran. Dagan-dagan silang duhang king. Di man pun mahimog dito no ha. Buhian si king o pagawason ni kay maghamag silang duhan dagi gaid bayas king mahikog si king. Ano nga buhian po sige niya. Isunod si Masya na po yung buhian kay maluoy man po atong sa kay ug usaray ahong buhian magsilos po ring usa si Masya. Op, wa na. Sugod ang kiat. Sige na. Yeah, good morning guys. Mga pa yung paghuman. Human ako na vlog sila. Manglaban ako. Agawa na, nigara na. Manglaban ako. Kasi udto na po. Udto, tingin kayo na ako kanil udto. Okay, nigara na. Bye-bye guys. Good morning. Bye-bye. Bye-bye son. Like and subscribe guys. Bye-bye. Mayong buntag. Bye-bye.